Bye-bye. Bye-bye. Tanak ko. Tanoy pa. Sabay ko guys ang manghud. Tanak ko. Bye-bye. Good morning guys. Sabay na ko sa manghud ya. At magsanggi ka. Trabaho po snika na to sa fitness. Mas miltihan. Sabay ko. Sa pag-adyo. Ha? Wala pa may adlaw. Nagum noon nagum makalibutan. Sinag-uwan-uwan na rin buhol guys. Hindi pa'y naghamang tanong na to pikas bahay. A few moments later. Hi guys, good morning. Tana ko ilas Florami. Naghang bibi. Dito na man na nagligo. Himas ka jo, tago katog. Nga ka rin jo. Yeah. Salad pa more. Samot to tala di kadake ka dun. Guys. Samot ka sa kadake na nagbantay baby. Sige mo lang maghab-hab dari. Nay pa, nay salad, nay luto sala. Nganta rin jo. Para sa batas baby kaya patag-abon. Pang tag-ab. Gaan, sorry. Bukan ini kapatos begini. Gaan. Tugtugron po siya. Amin guys. Salad-salad ta. Nanta. Hindi ko pa ikag. Nambag ka sa darig kuan guys. Bantal ni Dilton. Hindi, si kaon. May pan. May luto. Hanggang alaga na sige maghinanot. Hindi pa naibutang ka pa sa katag-ab. Hadlo po yung dagmukuan. Hindi ay. So ni mother. Ni Ajones gatas ni Florami guys. May buyag mga Ajos bibi. Paway sa mother. Paway sa mother. May tog to gabi kaya si pang mukha man si jup-jup. Ngani magazine ni guys, ini kagabi masina lag jup-jup kay katas. Paway sa tug sa na jaron. May duty mo inza. Ako duty ron si sa tug sana. Ukawon ra mo didis bibi. Masugari kayo wala ning uwan. Gapon ka na abtan miski metog uwan. Sa merkado. Kuya mag-request si Ilia Flor. Ano man? Hangin na dahil sa metang palitang sila. Litson. Kuya. Litson may request. Lagi. Kuya bata Huwag nga man na magpalit og bugas. Yung tamig sila. Ada yung palit na yung migpaan Flor. Isa pa yung hangi pa kuan tudlo. Tudlo bitang sa torta na. Torta pa isa ha. Kuya bata Nang utana ko sa may sila sa may atang isla day. Litson, pastilan. Pag abot sa bay, si Zay kinauna ni tungkos lamisa oy. Okay. Okay ra mo kay panagsaraman. Oh, okay. Putas juga. Okay. Mga bata ba? Puro sayang na Okay, sobra. Ya may sobra guys. Magpalit ng bugas. May sobra. Mapangi palitag panlitson na palit pag vitamins ni Gabriel. Karong napod si Jaykon ba? Nangutan naman ko Flor katong kuan ba kanang di si acidic. Hindi. Potensi mo igi kuan ni kuan. Asa ka? Anas oxygen man ko ni palit. Pero na potensi. Potensi. Pila buok na? Tag city. Magdala. Ang ipalitan og 15 ka buok. Kasama ko na sa kadlaw. Wala buntag na sa imno na.
Madyo na laman to guys, pang pagong sa kuan ba? Di sa ubhon, di sa sipunon, kay erong di sakit masig ubo-ubo. Ano ba dyan opera, delikado. Good day. Kuman noon, Pang prevent lang. pang kuan ra ba? Prevent sa dyan lawas. Yes no. Kung mali kayo sakit. Madyo nang protektado. Ang mga laki po na ilang vitamins floor ba, ang ipalitan. Katong na ay sayangan tong vitamina, multivitamins man to. Nga dako ingana ba? Pwede itong multivitamin. Di man pud manginam ang duha ka laki. Ay, murate. Na. Sili ya mo inom. Ay, Di mo nginam ang duha ka laki yung arte. Hali man mga arte bawo di na laganahan, ha? Murang pagdugos. ate, ano ito na lang nila. Bawo di sa laganahan mo inom og vitamins. Diyan natin wasan guys. Mating grabing tamisa. Ito ba? Tamis ka, Jo. Kabuhi. Tapi sa mga kaano, kaya di naman bugnaw. Ano na? Itong gani, habog na pa ka na. Dali pa ito na. Yan, ang baby. Yan, gisi-gisi. Gisi-gisi bata. Gisi-gisi, damgo ka? Samay mo damgo. Kansay damgo ni mo. Kaya itang, kuanan. Mag-bailing do para sa guys. Sarsagaw. Exercise mo. Exercise at ang mga tuhod ng mga kuan, napit na mga lustrade. Yes, no? Lumit na, lumit. Lumit na. Piti na ini barag. Nalabuan na. Delikado guys. Piti na ini barag. Paluhong na na. Padung na mo kuan. Tired. Bitaw. Mga butangan ni muli ka gubukan bil. Itong purubos. Kaya along hindi magkuan. Ano ko nagdaganhangan? Ano napalibat-libat. Naganhangan guys, napalibat-libat ang mata. Ano siya? Manay lamig si Zay nga guys, alagaan. Kaya di pa si Zalagan. Kaya katong mulakaw na mukha mga sus. Sino? Panintan pati mong bugan sinunod-sunod. Arang. Ingani nga, sige pagkatuo. Lamig panikado bantasan. Ano magyaya gani mo? Ingani. Lumay pa. Gagmay pa kay lami pa ka bantasan. Magpud na. Magukod na. Pas na dun. Ready lang mo na yung mga tuhod. Darong di mo pang, ano, Isip na, piki. parang, matagod na dun. Pulo, kanang walplo, basta mula pa na. Isa mga asado. Isa, duha, labi mo, bunga na si Zaglaang. May na Practice, o kanang lakaw. Yan na buo. Bibi na. Gilitan. Gilitan. Gilitan sa kuwita sa liig. Gilitan sila kuwita sa isang liig. Asa na ikarga guys ng patag-abon. Kaso di pa man mo tag-ab. Kanina ra di plano. Di sila mo tag-ab. Program ano pa hinanak-hinanak na. Uy. Adak na libutang kain sa nukuan ba mo. Kuan siya. Mungkin ay. Among baby nga gamay. Cute ra ba din sa nina kay na? Nakazuga preskos pamati din sa nina ah. Mas baby din. Ang butang. Maanan sila butang ba? Isa maanan si karga. Yung batang gamay. Ako kaso ka video tapos bahay guys pag larang ka na hukeran dali-dali lugay mo ko nakamata wala size na ko nakamata nakabakod lugay sa size sa doon ako na kong gabi mga alas 8 hapla mo kong dali hapla mo kong sa doon nakamata ko mga alas 6 na karampay guys kasi baduman ron unja manglakaw may unja uban ko na kurami ang uban na sa guys kaya may magdahang bibi kung mabit-bit yung nagpupadhan parang us-us man kakayang bragas mo us-us kaya di man sabi kaya may sud kaya nagagad ng ang kanta guys yan
Ang didi guys, masidlan laman ni gatas ani. Asa mudake. Mudake laman ni gatas. Pero wa gani guys na Ginoo ko mura ramon sa susos iring pilit. Wala na sa kinatugan ng bata kuan minanok. Tataog. Bakod. Minanok ang kinatugan na. Tugin tawag na na ito. Yan nagadyaning angkan na guys. Pero mukha nang po ni abot og mga pila ka buwan. Mo normal naman iyang kinatugan. Rest ko naman sa pamati kaya naman nagligo. Naglit mo. Guys, the Amis La Union Church. Kasal sa best friend ni Flora Mi. Di ami dari guys, uban Miss Bibi Delton. Ha? Nanggat pa Mas Bibi. Di nati apil kay Bilkado. Nanggat pag amang batang gamay. Ito guys, uruk-uruk pa man. Nagkuhan pa guys, nagwali pas padri. Nindot tari guys, silang kuan, simbahan. Nambis gawas mi kay nagkos bibi. Nananggot pa. Ijawok man ato sad. Alright guys, di ana Midarhis Resort. Abot na gazon Midari guys. Ari dari hill dagilang kuan sa ilang kasal. Ani buti sila manggi-honeymoon na ni. Oh, tapos bibi guys, naguhangad-hangad rin taos dilto. Nakiramdam o kasan na yung dapitan ni amanggi laagan. So, ang problema guys, ka nakalimot ko kung sa inganan sa ilang resort, pastilan Ginoo ko. Ingani na dyan siguro ni guys ning hingilimtanan Ginoo. Sagdilaman guys, dana sa manggi pistuhang dilton arang nakajoda naka kusag hangin. Nas bibig nga kay katugo naman na siya naghuyab-huyab dan sa among lojo guys, grabing kasaga na naghangin naghuro-huro. Os bibi ganahan na si sagpa karga-karga. Luoy laman na siya na guys kay mura man tawag na stress si bibi. Halos maghapon man na siya pakarga guys. Zara to nani batmi dari minanagod mi dari kay day kusag nga electric pan kuno pod. Pa electric pan na pod Miss Baby. Kay dato arang masaba agad kadto guys, mo ni hang gibus over kay naay daghang saw anay kusag kadtong saw daghan man hinuon ho pastilan Ginoo ko ning baguhan tag bus over. So dara ra Miss Baby sa sud. Ang problema lagi guys kay nakalimot gyud ko sa ingan daring ilang resort. Basta kay dara na dari dapit sa kuan guys. Anda napitang resorta nakalimot gazig ko pastilan sorry gazig kaadyo. Salamat sa naghatag dali mate. Yan na guys, arang nagasa namang lingawas dilton na guys kay nag-uatubang mis daghang samin lip and right ag samin na guys front and back. Bitaw guys arang kanindot na nagsound na ng tayma kaso di na ipakuan kay copyright pastilan. Magano naman guys, nakakukurat sa Miss Dilton na nasud.